Dito si Ninyo Mulak. Yeah. So mag-dive sila guys dito sa GR Diving. So ang tagiyan ni guys akong abid pan ni Florami Bulana. Yan o. Oh. Hi vlog! Hi vlog. Hi vlog. Guys, good morning. Ako naman ni guys, si Ruby Provinciana. Welcome back to my channel. Zaghapon day guys. Ay madung buntag ug madung tumadung hapon na tanan guys. Gapon wa ako nakapag vlog. So karon guys, madto ko sa briefing area. Kay ito maghambanan dito guys ng duty. So bani ko nito guys. Ay ganahan mag-dive shop. So para niya sa Pakas-out naman sa Gcash. Hello guys! out no. Pakas-out sa Gcash. Abid pa ni Florami Bulana. Chris Lagahid. So, mga abid pa. Hala! Oh my God! Nasis Ninyo Mulak is my idol! Hello, sir! Yeah, hello, good morning, sir. This is Ninyo Mulak. Welcome to Wheelchair Watching, sir. Thank you. So, ready sila guys kay mag-dive na sila karon. So, ready nila gila ang mga gamit para sa dive. Ijang duha ka anak og sininyo dive sila guys. Dagilang mga kauban mananaw ra sila og whale shark. Yan. Comment ka sa akin niyo eh. Kakoy? Kakoy. Oh, nag-chat ka ako sa akin sa bahay. Bukas, small ball kami. Bukas. Sardinan. Small ball daw sila bukas. So, money. Lagi ba nandun yun? Umalis doon yun eh. Sardin? Lagi. Lagi nandun. Ba't yung ulihin? Eh? Mag-uwi ako sa website ha. Buhatin natin. Ay guys, mag-uwi daw siya ng isang whale shark sa Maynila. Dadalhin daw ni boss Kaya ninyo. wala rin nandyan ngayon Dadali kasi namin sa ano kanila. board meeting kami. Ako presidente ng mga website. Ay. Para may namin para doon. Para hindi na kayo dumayo pa Hindi dito. na kami doon dahil. Ang gwapo ng anak ni Ninyo Mulak o si Sandro Mulak. Ang gwapo niya oh. Yan si and personal. Ano lang yan? Gutom lang eh. Ang gwapo talaga in personal Ninyo Mulak. So nagihang anak. Wow, super gwapo. Shout out from Manila. Gwapo talaga niya. Sino yung mga kasama niyo iba? Kayo lang dalawa? Ayun, kayo sila. Yung makakasama nila. Oh, sige, welcome to Whale Shark Watching. So mag-dive sila guys. Di ata. Wala anong oras. Uwi na tayo. Bukas pa mo igual kayo. Hindi, magkano tayo. 11 na bukas. Bukas, 11 na. Hindi, pero bukas. 12 bukas. Last time na bukas kasi flight na. So guys, katong ganahan nga mag-dive, diri lang mo sa GR Diving. Okay, nindot kayo na sila mo assist ninyo guys. Bigyan mo nga sa akin, ano? Thank you. Wala pa yung resibo. Di ba yung let's go, okay. Resibo na yan. Kalabdi mo? Hi, hello. Ako. Hi, ikaw. Hey guys, ang gwapo, anak din ni Ninyo Mulak, si Sandro Mulak. Ang gwapo guys, liwat ni Ninyo Mulak. Papunta na sila guys. Si Alonso. Go Alonso. Good. Ay. Badong na sila guys mag-dive. Nagrenta sila ng underwater camera. Yung boatman ang kukuha ng picture sa kanila. Oh, may kamera na sila, sir. Ay, thank 9 you. balls.
Nalaro ka ba? Nalaro ka? Oo. Ay, pinakabalik na. Ha? Hindi masyado, sir. Congrats, sir. Congrats. Thank you. Tirador! Tirador nakaling lamig. Tirador. Tirador. Dito pa ito pag pinapatay, yung GoPro. Long press na yun. Ito, dito palagi. At bukas patay. On mo lang sa slate ng tingin ng record. Huwag mo lang patayin. Oh my God, Sophie. Je, okay na, Je. Back up daw, back up. Je, ang call, kung kamon. Draw mo, guys. Draw mo. Mayroon ka na. Sila guys. Ato na kinaluluman jud, lalim na talaga yan. Nakakita na kayo ng maliliit na ano. Banguhan up na bumug. Bagyan ta ko boy. Sino? Paano tayo mag-ita na ka? Ilaki mo yan. Ilaki yan. May patay mo yan. Lock. Ano? May. Ito, lock. Alonso Mulak ug si Sandro, mga sikat na sila guys, nga celebrity sa Manila. Ikaw ba nagihang daddy Linyo Mulak? Ito na guys ang guide. So na diri ang bana guys ka duty. No touching outdoor sharks, no sharks photography, observe sharks, and no plants in the So, violating the rules of the initiative is everyone from the concentrated and this is the report. We have this small for any other function of sources. Visit my accident and we will not be liable. And please don't leave your phones unattended. Thank you so much for listening. You can have a seat at the waiting area downstairs and wait for your trainer in the wait to begin. Thank you. TGRR.
Pareho kami guys. May Nagpa-vlog ka din? yes, vlog na siya ma'am. Ruby Provinciana. May ano na ako. Provinciana. Provinciana. Ruby Provinciana. Cardo Versa. Provinciano. Pero Provinciana lang ako. Hello sa vlog ni ate. Hello. Ruby Provinciana. Ang ganda niya. Like me. May dimple. Din mga gwapa dito. Punta na kayo dito guys. Maraming mabibili kayo. So ito yung may-ari. Hello. May-ari. Saka ito yung Tenderong guwapa. oh, yan, kaibigan ko yan. Maganda talaga. So magtagalog kami ngayon guys kasi nandito yung celebrities from Manila, Quezon City, si Kathleen from PBB Season 10. Ninyo mula, kumana. Abog, dali. Season 10. Pa-picture ka na si Kay. One siya. Ana, kayo na. Wala pa po kayong napili, beautiful lady. Wala pa kayong napili. We chose those ones. Mga dadalhin nyo dun kay pang souvenir. So nalilito sila guys kasi sobrang daming mga bibilhin. Nalilito sila kung ano yung bibilhin nila kasi ito oh, ang cute oh. Na-meet din ako ng PBB Season 10, Kathleen. So, super beautiful. Thank you, Ma'am Kathleen. So, pareho kami guys, may dimple. Oh yeah, the dimple. Yes, so dimple. Tapos yan, kasama si Sir Alex. So, pareho po may hikaw sa ilong. So, mga idol. Thank you. So, ingat kayo sa pag-travel nyo dito sa Cebu. Thank you. So, nag-enjoy ba kayo sa Whale Shark? Yes, super enjoy. Thank you, Ma'am Thank Kathleen. you. Hindi pwede sa YouTube pag may ano. Ito yung pala yung kaibigan ko, ang kasing ganda ko. Kasing ganda ko na may dimple. Kasing ganda ni Kathleen. Thank you. Gayambi lang, tigulang na kayo ba? Okay lang, mahalin pa siguro, may. Mahalang mga girls, Mahalin pa ta? Yes, mahalin pa. Aras ni mo, guwap. Mag-extra muna akong paninda dito. Extra ka Eh, so sir, magkano yan? Magkano to? Kaya ma'am, sir. Saan yan? 190, sir. So, 190. Nanggugulo mo na ako dito. Number 3. Crystal answering. Yeah. Hello, I hope to see you soon. Yeah. Okay, shout out na ka, Crystal. Si Inigo daw, Inigo Alex, Crystal Ann daw. Christian Ann. And they calls ring you. Shout out. Shout out. Guys, taga USA ko niya guys, pero taga Saipan, USA. So, nag-ari sila Whale Shark. Pero sa Pilipinas, asa ka? Camiguin. Camiguin. Hello sa mga taga Camiguin. Na ako'y na-meet guys. Yeah. So, namalit sila dari yung mga gamiton sa kuan. Ayaw, shower. Doon lang sa, ano? Shower set. Si Alonso daw, nasaan kita mo? Doon. Shower. So, sila si Tuan. Bye, Ninyo Mulak. Ikan ko sa briefing. Ja. Karon guys, naligo ko dali kay matukog nung sugay palit ko og sudan. Ja, na-meet din na si Kuan guys, kanang si Ninyo Mulak og isang mga anak, isang pamilya. Ja, napod ko na meet guys nga kanang PBB season 10 man kunto si Ja, si Kathleen. Si Alex. Yeah guys, nagbuhat ko og jeep kay ito si Nicole Buan kanang kinaling. Kay busy ko guys kay niadto ko og briefing area kay na mga celebrity niadto dito. Dagan-dagan ko dito guys. Nagkuri. Ya, siya galuto guys ha. Hi nak. Hi. Hi vlogs. Siya galuto guys kay lami mo siya muluto basta tinudluan sa inahan lami jud. So siya guys lami ko yung iluto nga adobo nga pinauga. Ya kani guys ginaling ni siya nga butangan og patatas og carrot, green peas. Nata to itlog pugo na ko lang itlog pugo.
Ayan na guys, ang niluto ni Nicole nga ginaling. Yan ay green peas. Ito ba na may sauce na? Pero na. Yan na nagiluto ni Nicole guys. Ato na siyang tilawan karon. Sama nami og paniud to. Salamat sa mga grasya nga mong nadawat. Salamat kadyo ni Sis Kit Kat. So taga Bilar na siya guys. Maria Cecil. So salamat sa imong gi-share nga blessing. Ja taga kadyo ko kanang salamat sa Ginoo kay na mga nga bitaw ninyo nga kanang mga good hearts nga na. Salamat din kadyo di ang gisuot ni ag hidban ni My Loves Sheila. So ang Crystal lang tanin ja murag bagay man di siguro pud na maghidban di ayon ja. Salamat pud gay ni Sis Antoinette Blanton. Salamat kadto sa imong gi-share pud nga pang sud-ana mo dari. So just ni adlaw po to siya nag-share guys. Ug kanang panud-ana mo katong Dares Jijin verse ja. Salamat kadto ninyo sa inyong kamaadyo. Ja amping ug kanang always lang jud ta mag-ampo sa Ginoo nga kanang sa atong pangadlaw-adlaw atong pangadlaw-adlaw nga panginabuhi. Ja amping mo kanunay diha. Ja guys, mo to ang video kay murag taas-taas na magazine. Ja mo to nagiri guys, dito gikan ko briefing ganiha namit na si Ninyo Mula ko gisang pamilya. Ja si Kathleen nakalimot ko sa apelyido basta PBB kanang season 10 ko ana sa guys. Kanang sa Pinoy Big Brother ba. Ja kabantoy jahang si Alex pud kanang Pinoy Big Brothers pud silang duha mga celebrity sa ABS-CBN. Ja guys, maro to ang video karon dalaw guys, ang taasa na jud ni mo to gipakitan dito sa briefing guys ganihan. Ja nag-enjoy pud ko dito sa mga daghang kadyo mga nanood. Ja salamat kadyo sa mga grasya nga nagbalik-balik na pud dari ang mga tourist dere sa sa Whale Shark. Ja manghinaot po ko nga kanang ampo sa Ginoo nga tuloy-tuloy na. Ja pasalamat lamang gihapon ko nga agahang bana gidjahang sweldo 500 unja dili street bitaw sa kasimana di jud kada adlaw bitaw nga mo duty. So duty karon ugma na pud di. So maado na laman nga na guys, di na laman ta magreklamo sa mga gihatag sa Ginoo kay na may uban bitaw guys nagreklamo sila lagi kay kuan kanang dapat layin ta kuno pareho lagi kuno silang tanan unta kuno ang sweldo na iban nga mangyana ba. Ja sa man jud na nga wa man tay mahimo nga mo ilang asosasyon diri guys nga mao jud na ilang ikasweldo sa mga utility. So dawat lang gihapon nato sa mga grasya nga gihatag, di nata mo reklamo og gagmay man og dagko. So mao ni atong buhaton di ta magreklamo sa unsay gihatag sa Ginoo. Ja mao to guys, see you next vlog. Ja mag shout out ra ko man ni tanan sa tanan ng mga love. See you next vlog.